Hello guys, welcome sa akong channel guys. So naata karon diri sa Mayog Island. Actually guys, maningil gyud ako pero wala man tuod diri. Lingan wala diri. So manang naganahan po ko naglantaw sa view. So ako sang videohan ng view diri guys para makita po nako sa inyo kung sa view diri. Tadan. Muna view diri guys. Kita niya guys. So video sa ako guys. Okay. Salam. Sukog sa kanan guys, napoy sa kanan. Dami kayo masalom dia guys, no? Ano? Kita na ito ang view. Iro. Sekanding. Mana ito guys. Andra guys. Akasya na siya guys, takot na kayo. Akasya. Motor
Dot kayo dia. Kana dia guys, mga balay na dia sa una. Sumala sa istorya sa mga tao tayo, sa mga balay na dia sa una. Naanis mga pito ka purok leon pag taintay matong sindong. So nalunod, nawala ang pito ka purok. Almost mga 45 ka pamilya nawala tri. Naanod mga balay tri, hurot tanan mga balay tri. Gumikan na tong sindong. So mo ani na itabok after itong sindong, nani na siya, dili na siya mabalayan, wala na ang mga tao na nga sibat na, kaya nahimok naman igsapa dere. Yan lang gikuwag balas siya guys, mo na siya guys. Luoy kay mga tao diri sa una guys sa atong sindong, pero tindaghan lagi patayan ni diri guys. So i-renovate ni na yung plan ng tagyan ni guys nga i-renovate ni diri. Mo ni siyang kaliguan ng beach or kining pasyalanan, pero puhon-puhon pa na siya. Grabe itong sindong diri sa una sa Iligan City guys, daghan kay mga tao gid ato nang matay. So kana siya guys, kabantay ka nang kuan, muuna siya tulay dayon naptan og kining coronavirus, naundang ang operation na. So wala ko kay balaw kung anong unsa kay rason nga naundang na, tapos kay istorya nang ganyan niya naundang, pero ambot lang ayun kana siya. Wala na siya ang sapat sa una guys, tuwara dito sa Pikas Tabok, tuwara dito Tabok rin gumikan na to sindong mo na ni sultas sapat.
kuwari sila. Kuwari. All my life, what I'm waiting for, is right for me. When you say guys, baboy na yung padulong manok. The people say nalam sila guys, mga sila balas. Manay kinabuhi res tao guys, manalo mga balas. Taglay mo sa isang buwis ng iyong paghayo, ang pangako ng walang hanggang. Bukas papako man sa'yo, hapdi ng puso ang maabutin ang pangarap. Tutunan ng sunod na sa lindahin, pag-angat nitong bayan nililiyan, kapalit ng dalamhati paghihirap, ang iyong bansa'y nagpapasalamat. Lipain mo ang hangganan ng langit,
Lugi. Hello? Ma'am. Hmm. Ah, ako ma'am. Kanusa man na? Kanusa man na, ma'am? Pwede ra na ugma? Karon ra. Sige. Dayon i-text lang o palyag. Hmm. It i-text lang po din iyang katong ngalan sa iyong uyuan. Pero ilado na si Jamil di sa DPWH. Text lang din, manawag lang ko nimo ugma ani abot nito. Sige. Okay. Tiyawan ta to guys. Minto to guys. Si Emily guys. Si
Ito. Ito ko eh. Ito ko eh. Alas na. Ambak. Diyan na. Wala sila guys, mga kuwari. Nunggo na sila guys. Monitor ang Bayog Island sa Iligan City. Siya ang call dagdagan ako magsay dagang kuha oh mamasol pa ka Mamasol me testing ba madapit mamasol liha magbalsa mo ano sabi makuha dia? Bugaong? Ano sabi pa ano daw? Tamban? Ito na masulre mga bugaong ilang kuha Dagan sila kuha wala ko ito kabot kilo kuha unang kabot kuha bugaong kilo ito ano din nagpanganon sa bugaong dahi? Tamban? Ay mo na po sa bugaong gol. Wate, di sila makaagwate. kaagi po watis dagat eh Awates pero mas kusog lang ka ano ni isa watis gitaron mo may chili agad gitaron ba kusog sila mukha ano ni gitaron mo lang yun na sirop kinabugaong lahi ano kinagtulahon bugaong no? Lami kasi nula ba inadri kem nato nang anidri mga kurtahan miyo mga motor Nagunsam sila? ang inang paon kay kuan
pusit ba nga gibulad? Kanang dili pa kayo ingon nga bulad na gyud kayo. Kanang humok lang nga puset. Oh. Pusit lagi dali ko na ay. Klase isda lagi ko. Sa dapit ng ano mason. Diya balsa. Ah. Pusit lagi ilang to. Pala. Ikon lang ni Marmar do singgiti. Papo ilang kanggod kay katong kalupad ba. Tong lagyo kay abot. Ito sila tunga dapat eh. Fishing rod. Ano papa nimo? May red ba? Kuan po kayo to eh. Mahal po kayo to. Tag 500. Oo, libo kapin. 1,000 kapin. Pindis klase. Nga may Nasa online na to. Tag 500. Online daw. Bratos online. Ate, katong may kuan lang ha. Tag 1-3 to ila ha. Gwapo budot ila eh. Yeah. Ito, ginitos okay na to no? Oo. Layo kay pwede ra kadre mang kuan dito ka Oh, tino mo ilabay. nga mamasad sila daw. Kuha gis sila kanay. Ah. Nade iho dai dre. Dala ka diri ko na po diri ko. Oh. Diri na ko dra. Na David. Daba ubos. Ang una-unahan gol. Sigitin nga Jimar pa kenapa mas tabok. Kailaman ignon niya na asa ang pala ni Juan. Kabalom na si Apon. No. Kapi na yun. Para sa vlog ba? YouTube. Tanawan nyo niya sa YouTube. Search lang. Raimer Igot. Ha? Tanawan niya sa YouTube. Unsay title? Raimer Igot. Ray? R-Y-M-E-R. Aw. Then Igot. E-G-O-T. Nagkakuha? Ya din ko ba? Saya nga toy. Mukhang bisa nag-ulo ko.